sukar. Unang uban mo itong kakape og wala kapit og bugas nga pasbon para sama sa imo karing unang luspad na Nangurog pagajud ako. Kaluoy gikan bag sa Surigao mga kandusan ng taon ni si Karing kaluoy taon inang luspad naman taong kakaring. Wa ka kakape gikan sa inyo. Wala gyud. Wala ka kakape. Isa po na ako pag gianhi diri. Nga? Kadusa ng doktora. Oo. Sige, Isa na pag anhi nako diri nga mga yun ta kog kape nimo kay nakadungog manggod ko sa kandusa ng istasyon nakatunglas ninyo nga programa. Oo. Nakatong nagpadala nga si Tore. Oy, nga oo, yatagan katulad, nimo oo. tasa. Uy, Gipakape pagajud nimo si Tore. Uy. Kunong nianig ko diri ka akong tuyo. Viewers giday ka na mo. Oo. Mo tanaw mag Akong tuyo mga pi unta ko sa diri sa kandusa ng istasyon. Murag naman diri sa likod siguro. Mao kadto mga kandusanan ang problema ni Karing mga kandusanan. Magunsa man